Usa ang namatay og tulo ang naangol, human nasunog ang usa ka cargo ship nga giangkorahan sa kadagatan sa dakbayan sa Talisay. Ani ang report. Baga og itong nga aso ang makita sa usa ka container ship nga MV General Romulo Company nga nakaangkorahe sa kadagatan dapit sa barangay Puok, dakbayan sa Talisay kagahapon sa buntag. Distansya ra kini sa baybayon og nakaresponde raw sab dayon ang masakop sa Philippine Coast Guard nga nakapasirit og tubig sa pagpaong sa kalayo. Ang naasong insidente nakakalas og kinabuhi silahang Chief Engineer og nakaangol usab sa tulo ka mga tripulante. Ang namatay mao si Chief Engineer Nelson Polvorosa, 62 anyos, samta mga nangangol gidala dayon sa tabalanan tungod sa paso sa lawas nga naangkon. Naay 20 ka buka cruiser tapos tulo ka contractor. Katong contractor on board man pud siya ito nga barko. So sa detalye ana sir naay 19 ka buk nga nakuha nga safe, naay tulo ka buk kasugatan ug naay usa ka kumpirmadong patay. Sa inisyal nga investigasyon sa Philippine Coast Guard, adunay gitrabaho sa sulod sa barko ug posibleng mao kini ang nakaingon sa sunog. Hinuon gipadayon pa ang investigasyon kung unsa gyud ang hinungdan sa pag-ulbo sa kayo. Gikadakda usab nga makaduso sa marine protest ang kapitan sa barko. As a protocol sir, gina-require nato sila mag-submit pero we take in consideration na traumatic pa pod ang kapitan. So within the day karon sir, amo na silang papasahon. Nasairan nga ang barko adunay nagkadayang kargamento gikan sa Manila o gikidakda untang mudunggo sa pantalan sa dakbayan sa Sugbo. Samtang walay traces nga nakita sa Philippine Coast Guard nga posibleng oil spill sa dagat kay wa raman maunlod ang barko. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitag, Bisdak.